Say hi to my vlog. Say hi. Bye-bye. What's up, Super Fam? Super Migubay are in the house again. And for today's vlog is all about magseryoso tag-istorya ba. Ana ganing naay mga panahong di na gid nato mapugngan, panahong di gid nato magunitan, oras nga di na nato mahawidan kay medyo upadayon na gyud siya. Nagay panahon nga muna gina ato man gusto unta nga pugngan gyud pero di na gyud madala. Naamang gyud nga kada usa mo muagi man gyud sa paggikan sa pagkabata hangtod pagulang. Di na magyud to kapugngan. Pareha ning lechon. Oh, hapit na po siya maluto. Wala siya. Manay panahon di na gyud nato kapugngan. Ang lechon nagpula na. Hapit na siya maluto. Muna siya mong very professional. Mong lechon na. Professional driver. Pagkauban. Yes, bartender. The gas man. The bartender. Shout out. Super fam para sa Kwan Pod kanang sa dugang pod nga kwan ba nang dugang tip sa paglitsyon dire sa Siquijor sa isla Siquijor ang ilhang paglitsyon pod astig pug kaayo kay ganiha igo kanis adlaw sa wala pa na pula munang nakapabor pod kay double cook na siya. Kuan pa siya sa kainit sa adlaw o sa kainit sa baga sa kuan kahoy. Unsay kasikas ani mga ka-super pam. Hoy, akong amigo. Pero sa magkaing abot bay? Itong naging adlaw. Naging adlaw? Nakaanhin naging ka sa amuang utang na tawan diri sa Siquijor sa Buanga Sibugay. Sambuang ka sa bugay. Katanduan. So sa may ato ang parang isgutan na itong vlog raw. Anong lechon nga nainitan ba dayon kuan nang Nainitan sa baga, nainitan sa adlaw. Double cook siya ba? Lakad pagkasulte, double kill. Double kill pero sa dugay sa akong kinabuhi nag-abot ako 30 kapin. Diri pa jud ko kakitaan ang paglechon ngayon anaon. Nice man day siya. Sada kayo. Hindi mabuo. Hindi ko makayo. Karon pa jud ko. So dastig kaya na Asti kayo. So, mga ka super fam, ako di ay si probinsyano siya at your service. So, katong wala pa ka ila ka nako. Ako ang isa pud ka small YouTuber nga taga isla sa Siquijor. Gianhi ni Super Migubay nga maghimamat me. Actually anay mga kasiaw sa YouTube ra gud mi kaila. Diha wala mi mga apil-apil aning pag-vlog. Wala mi YouTube member family. Dili mi magkaila. Mag-ilhanay. So, karon sa katong mga supporters po nako nga makakita pud aning iyahang channel sa iyang video karon. Palihog ko. Subscribe, share, like para pindutan bell all para updated to sa mga videos nga umaabot. So, ug katupong mga supporters pod ni Super Migubay nga wala pa kailan ako. Uduaw po mo sa kong channel, Probinsyanong Siaw. Ang number 1 nga siaw, only one in Siquijor. Only nga one vlogger. Ako na si Probinsyanong Siaw. Wa nay laing siaw. Mo ni gingon nga serious ug nawong ang istorya dili siaw yapon. Baliktad ba? Serious dili na siaw. So channel nga si Probinsyanong Siaw. So karon guys, once ako hari kay Juan. Siya na mo padayon sa vlog niya kay andam kung suporta kanunay niya. Hantod kami buhi pa. Daghang salamat. Happy birthday. Kisang birthday ma? Nemo. Happy nako nakalimot ko. Birthday din ako. Atol sa adlaw nga natawhan. Si stay tuned lang super fam. Paday lang. So far as the echo, when do we start?
discover a million stars here in the shadows. I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand. We've Ayaw. Muna siya super fam na og makuha ng lechon anaon na pag-style pero pag ibuto. Aram dili mo taas, dili mo Di taas. mo taas di mo ali mo buto di mo taas ang ihang gisi. Shout out day anaong master manlechonay. Super pa. Pero pa, kapoy na pinabot dito. So mo ta siya super fam na happy na kuha na jud na luto na jud siya. Lahat na lamang mi kaonon kay natural manggunas mga Pinoy ba padugay-dugay para kanagong sang piton og kaon padugay-dugay pud ba nakaugalian na sa Pinoy nga magpakoy-kahoy. So mura to siya super fam no luto ng lechon ano aman na kanon shit man pug i-display ra. So mura to siya don't forget to subscribe sa mga bag-o pa and hit notification para updated ka mo sa upcoming vlogs na po diri sa isla. Say hi to my vlog, say hi, bye bye, husky.